Grabe. What a wheelie. Nag-ayo session pa metro eh. Ay session ni guys. Nangluag noon. Nangluag ang mga nangluag. Syaro pa ni. Kahit na kayo. Maligya ra ko na akong motor. Wait mo guys, i-swap sa kuan, Rusi. Itong nanay Skylab daan ba? Nami special guest karon. Kung ka-familiar mo ani niya si Papa JR. Kung ano siya, DJ sa barangay. Basta ka to barangay. Ikaw makitag na kay para ma-surprise mo ba? Upat lang mi karon na mag-ride and then karon gina-check pa pud ako ang angle. Kung tama ba ni siya. Tara. Okay, tama na ka. Siyempre, line up, traction, Papa JR, Jomo. Mura pag MT-09 ning isa oh, Binelli. Yawag tingog eh. Inline tour pero mura siya MT-09. First time papaday na to ni na gamito na to ang bagong new camera sa ride na to. So for today's vlog, i-test na to ning DJI Action 5. Kay kato last time, gigamit na to siya sa pag-adventure. Uy, Raider, naka big bike concept oh. Yo, ito. Sa mga to, dire na po takiat-kiat na po. Grabe, kuratan mo sa tano mojo. Willie magalit. Willie ba, Willie? Grabe. Hindi na ko kapas. Ako'y gina-try og tuon karon. Mag-counter lean. Astig mo kag pormahan ba basta mapitikan tapos naka-counter lean ka.
siguro maghimo ta og separate vlog aning DJI Action 5 nato. Dili kay ko makatarong og review sa iya karon since nag-ride ta. Then kusog ang dagan, mas gusto na ko mag-focus. Padulungan na siya mga POV. Damn. Tapos yung mga sticker dayo. Sayang wa pataka pabuhat patag sticker. Kaon sa medre kadali. After ani padulong na pud ta og overview Buddha. Nami dire karon sa real place. Ya kani. Sobraan ka mama oh. Ano mo ka, kuan sobraan ka banking ba? Ati ang side mirror ni banking na pud. Tuara. Side mirror niya ni banking pud ganiya. Ana to ang mga kuan may wagang naka-blue ba. Kuan niya ta. Kina? Nag-ayo session pa mi dire. Ada. Ay session ni guys. Nang luag noon. Nang luag ang mga nang luag. Syaro ka ni. Kahit na kayo. Unsa naman ni hangkol? Baligya ra ko na akong motor. Wait mo guys, i-swap sa kuan, Rusi. Rosie, tora. Katong kuan, katong nanay Skylab daan ba? Katong gwapo. Banking. Okay, so humanamig kaon. Karon na mo plano kay mag-atomi sa overview. What a wheelie! Oh! Pura magsipik. Nasabay dyan sa mga big bikes. Yun, laki sa pacing nila eh. Wala na sila.
na ang pagbalik. Ay, lampas. Kalimot ko. Gani.